sasaginoo sa simbahan, katumanan sa Diyos nung gugma. O kaluwasan sa iyang katauhan. Ang Yukaristiya, timaan sa Diyos nung presensya, diin kitang tanan gidapi. Sa hiniusang bangkite sa misa, ang Yukaristiya tuburan sa kaluyo. Kristuhanun ug matuon. Kini ang matuod nga kalanun nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Nang may pagtuo o pagsalig, ang atong buhim Diyos mao'y tinubdan ug sinugdanan sa santos na Yukaristiya na naghandura sa gugma nga Diyos nung. Ang Yukaristiya tuburan sa kaluoy o gugma. Kristuhanun ug matuon. Ang Yukaristiya tuburan sa kaluoy ug Kristuhanun, umatuon.